Probinsyanang walang kilay. Mangilay na sa dakay, aron di na sa tumurag na og itlog. So, karon magsugod na ta mga mig. So, kamo ni bahala og kinsay ang atong makuha nga pag make up no kay kilay naman ang ato ang tuyo. So ato na lang i-appeal ang tanan para kanang nindot tan dili ra kay kilay no nya. Kamo ni bahala og kinsay ato ang makuha nga naong no basta kilay ra. Sige mo na mag-start na ta. Mga start na ta mga mix. Dara Ebon True Colors liquid foundation. Gamit ta sa ato ang sponge. Mas maayo jud na magkat-on ta og kanang pangilay mga mix, magpagwapa kay nganong kay ka sa panahon karon nga dangog kay ang kalibutan. No? So dangog kay ang kalibutan ang atong mga kanang mga paris basig mulingi sa naikilay. Wala nga kapaw kinahanglan mangilay jud ta kay mabita na yan lang giingon nga kilay is life. Mas maayo jud nga bisan gabugha kag kahoy, bisan nagsag-ob ka o bisan duha ka sa imuhang umo or mangumpay ba kag kanunon sa imuhang kanding kinahanglan nakakilay ka no kay para ang atong mga Paris dili mo ingon nga unsam niya akong Paris ay murag itlog. Murag itlog ay kilay. So karon madanap pabutang sa atuhang kuan sa atong liquid foundation mangilay ta mga mix no mangilay ta. Mangilay ta mga mix. Atong gamiton nga kilay isa itong gamitan na to og nani para makatag siya.
sikreto sa kilay mga migs, kinahanglan i-closer siya gamay sa imuhang ilong para kanang mutaas ang imuhang ilong tan-aw no na siya sikreto. Nya kanang usahay kanang mabraman ang atuang kilay, kinahanglan mo gamit sa taog cotton buds nang di ka kakontrol sa imuhang kamot mga migs. Ato sang kuanon atong anaon sa kanang cotton buds no, kung kanang usahay nga murag mulapas ka ma-over the bakod ka. Atong patatasaan atong kilay kay kung kanang wala man siya taray ba taray kay depende man na sa imuhang kilay mga migs. Kung ganahan kag pinataray itaray sa nimo, itaray sa nimo. Maana siya mga mix. Diba? Dayon butangan nato siya kuan mga mix kanang atong kilay, butangan nato gamay o puti para di mahalata. Kay na may ning lapas nga kanang buhok bitaw. So atong butangan ani mga mix. Maraming po siya tanawin mga bigs ba? No? Yeah. Karon magbutang taog powder mga mix. Kani siya number 1. Napahak. Nagpasabot ka wala kapalit.
eyebrow na ta mga mix. Ang atong gamiton is arita sa dark kani o kini nga duha, ha? Okay? Kaning pag make up mga mix, mura ako gadua-dua ano. Pero malingaw. Malingaw ka. Ano yung pagpangilay kanang more art na siya mga mix. Art sa atong dagwa, you know. Yeah, mas nindot nga makamao ka mo kilay guys. Di na kinahanglan mo ato sa lo. So ato sa butangan ang diri sa kilid mo sa ubos. Para magpantay mga mix. Kinahanglan jud ka mo ang mga arte kay ngano. Bisag naglimpyo ka, nakamaskara, nakakilay ka, bisag nagluto, kay ang mga bana nga samtang galuto ta ang bana na to magkakus-kakus niya nami ang atong luto. No? Tangan na to ang dinhi para hindutan ang di ba? Yan. Mag-contour ta sa ato ang ilong. Ang gamit na to ang medyo murag. Okay. Tangan sa nato. Contour atong ilong. Gamit na to ang Evervalue na Advanced Contour. Okay.
contour ta mga mix para makuha na to ang gusto na tong kuhaon niya. Kamo na itagan kinsay ato ang gisuot, no? Magbutang sa taong eyeliner, liquid eyeliner mga mids. Para makuha jud na to ang iyang mata. Magbutang taog puti mga mids. Puti sa itong kini siya itong gamitan.
Yeah. Magamit tao. Ever Vanilla Matte Lipstick. Yeah. Mag-blush on the gamay mga mix. Kamay, butang na ito kamay. So, mga mix. Thank you for watching. Babush!